naman. May maikat ka itong lubi. Ay, nagdak kang lubi ay. Sakto kay Wait iya. Sakto ng tunga. Ginagawa mo. May ubay naman din ni bunga na akong kalubihan di ay. Sakto na ni pantumo din eh. Marang ugma. Iko nga ni ugma. Ayay. Na may naguna-unag harvest akong lubi da. Karon ka. No. Hoy! Ika dito kuha na akong lubi din eh. Amat. Sakpan, di kuratan. Yang mataga ko dire. Bayad ka. Yati rin mo do. Ika pa'y nangawat. Ika pa'y argrabyado kay tinubagan. Naog na! Arito na magtabi. Sige, pabuta ko na. Ay diri do, ari diri magtabi. Yamat ra nga unhan mo ko nimo harvest na akong kalubihan. Dili mo gud nay kay ako alang ba. Ug natagak pa ko. Makalit mo ko kag tsagit agud. Dili man ka magpahibaw nga naan di ka subos. Ay yati ra do. Ay kung ina nga pabawon ti kadan sa dip ako musagit para di ka makuratan. Oo noy. Mao gyud saktong buhaton nimo noy kay para di ko makuratan ba. Ug dili sa ka makasala og tawo. Yati ra do. Sa ato pa, ako'y mo adjust. Unoy. Kay atong ibutang kung nataga pa ko. Ay alay ibutang kay tangagon niya. Oh, bayad ka na ko. Yamat ra. Ikaw pa'y nangawat. Ako pa'y babayro ni mong natagak pa ka. Sus, kalipay pa na kung natagak ka. Ayo sa kay mana ni eh. Di asa batasan. Di na mahimo do, di na mahimo. Kanang lubiha. Bayre na, bayre. Ilalim ang pagtanom ana. Yamat ra ikaray mag una-una og pang-harvest na. Bayari na, bayari. Okay, tagal kung naghihintay. Imong kung babayaron noy. Nangawat man kay kog lubi kay gutom kay ko. Obligado kang mubayad ana. Kay nangawat man ka. Usap sa nasakpan di kayo. Naayo ka sa akto nga nanguha ka sa lubi. Yan eh. Ila man sa magbabayad ni noy nga usarap sa akong nakuha. Bayre na sa kalibo. Ay hangyo. Oo na, kalibo. Sa kalibo? Kini sa kalibo? Bay pa wa ko ngawa. Isog-isugi do. To kag nahadlo ko na imong isog-isog. Pabarangay di ka noon. Ay, asa nay. Asa ipabot ang barangay nay. May patol ni sa buto nay. May panay mo ko paul mo kwarta nay. Ay pa ko dagang kay kwarta di ako silver dagko kayo. Ano kaya Rio silver. Yate ra do, imo pong giwatag lubi. Karon imo sa kautangan, insulto nung kanimong gibuhat. Pason di ganon. Ayaw. Why are you running? Why are you running?